Nasikop sa kapulisan ang usa ka sakop sa Philippine National Police PNP human kini nga magpabuto siyang 9mm nga armas. Gila ni Police Major Dennis Tando hipi sa Usami City PNP ang nasikop nga pulis nga si Patrolman Ed Bitzer Pila nga nakadistino sa Bacolod, Calawi, Lanao del Sur nga nagpuyo sa Barangay Carmen Annex, Usami City. Nasairan nga mga alas 6:30 sa gabi, Agosto 16, nakadawat og taho ang kapulisan sa Usami City nga dunay nagpabuto og armas sa Purok 6 Barangay Carmen Annex. Hinungdan nga dali nga meresponde ang mga sakop sa kapulisan apan wala nang suspek sa maong dapit. Gipakita pa sa kapulisan ang suspek og didto kini masikop sa usa ka imnanan sa Barangay Aguada, Usami City. Subala pa ni Police Lieutenant Elwood Malanog nga mao'y nanguna sa pagdakop sa suspek nga wala hinuon magbagahi ang maong pulis sa pagtahan siyang kaugalingon sa diyang ilang gisikop. Na-recover gikan sa posisyon sa suspek ang usa ka sling bag nga gisudlan sa armas nini nga 9mm. Nakuha usab ang duha ka magasin sa armas, diin ang usa nini ang wala nay sulod nga mga bala nga gituang nahurot sa pagpabuto. Subala pa usab sa amahan ni Patrolman Pila nga usab ka retiradong PNP officer nga problema sa pamilyang hinungdan nga naghubog kini og nagpabuto sa armas. Iandam na ang kaso nga ipasaka ngadto sa nagmaoy nga pulis. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.